Jessie Mendiola giklaro nga dili siya third party sa relasyon ni showbiz couple Mateo Guidicelli ug Sara Geronimo. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Nihimakak si kapamilya actress Jessie Mendiola sa mga balita nga daw third party siya sa relasyong Mateo Guidicelli ug Sara Geronimo. Kini giklaro ni Jessie human ni gawas ang issue nga nagabisita daw siya sa condo unit sa aktor nga kanhi love team niya. Aduna po'y mga nigawas na pictures o video nga nagpakita daw sa kaswitan sa duha. Apan sa parte ni Jessie, giklaro niya nga kaning mga litrato na migawas ni adto pang involved pa sila sa project nga Precious Hearts Romances Presents Paraiso. Kahinumduman nga nag-uban si Jessie ug Mateo sa maong proyekto ni atong 2012. Sa pagkakaron, mihangyo si Jessie nga dili magpataka og buhat og issue laban kaniya kay happy na si Sara ug Mateo ug happy sab kaayo sila sa iyang boyfriend nga si JM De Guzman. Daw gani, nagsugod na sila og hisgot bahin sa kasal. Nagbalik si Jessie ug JM sa niaging Abril ning tuiga. Kini si Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.